Ano? Ano kayo mapusil si Jiprox ba? Pwede na magkapgo. Madawat tas guro ko ano sa kapgo no kay. Hayay kayo kinabuhi ang mga kapgo ba kay tag 10,000 ang pinulan o niya. Napay libre isa ka sa ako nga bugas tagabulan. Maunang si Jiprox karon nangandoy nga mahimong kapgo kay. Hayay pwede ra magtulog-tulog sa barracks. Tapos hayay po kayo kinabuhi ang kapgo kay panagsara ang duty kay. Mo duty mamara ra og motor mag-checkpoint ra mo tanaw sa U-box. Maunang si Jiprox paglaki ko gusto ko maging kapgo. Jiprox! Ma? Nagunsa na po ka? Unsa na po imong kabuang? Ha? Dili mo guni kabuang gud mabatri naman guni ba kay magtrinig ako kapgo no. Kay pangandoy ako mahimong kapgo. Unsa magkapgo ka kanang kapoy ko ko? Dili mo ba kanang kung tig-check sa yubak sa motor kanang magtanaw sa kuan? Sa kanang mamara gud sa motor gud. Ay oo, kana lagi amo man ay ako buot ipasabot pero pagdungag sa kamulakaw ko. Ha? Dili na pwede makinapa mo kay misyon karon. Unsa man ay misyon nimo karon? Wadto ko dito sa mga choy ma makigiraon nindot kay ko karmas gani oh. Unya na na imong misyon pagdungag sa dire kay mga tuko og poblasyon. Pag-usap ni ka og poblasyon ma laguta po ni mamay. Basta kay pagpalit og paan ma katong star. O sige pagdungag diha kay bantay lang aron dili mahilaw. Sige ma. Basta kay ang star bread nga paan ma ayaw kalimti. O basta pagdungag ha. Oh lagi ma. Pero tayo sayo pa man ba alas 11 pa man? Oh shit! Uy, Tora! Nakasakay na si Mama og payong-payong! Unya nung di ko magdungag pa yung mga alas 12! Mula ako sa kurito sa mga choy! Jiprox! Makigira! Jiprox! Makigira! Hala! Si Darto boy! Wow, ninduta jud na akong pusil. Uy, palit ni mama bay. Sarog dili maibog sila Jiprox ani, mahalon. Nindot pa kasi ako sila kay katong musika-siga! Ako kay sagyong rabay! Pusilan ko ni Be! Bam! Jiprox! Bang! Hoy, Naruto! Ikaw naman ka! Bang! Datis, gipusil ko bay. Wala na! Pindi na ka kinaunan mo kasasaging ang pusil! Nakadieway pag pusil oh. Saging bay, gihimo ra. Alangan! Ako na kung ni Jiprox to ha! Di mangita o paraan! Ni kanaray mo ha. Wala ni kaya sa kuan, nindot kaayo mo siga pa jud niya pagkagabing idots. Hala! Ninduto dyan yung sa pusil na to eh! Nga na, may pangarap na ko nga pusil-pusil ba eh! Pero sa di lang, mahalin to mo ang tinatad ka sa dyan! Magpalit kung duha ka buka na dyan! Nge. Oh, palit gihapon nga puno nang galito inyong listahan dito sa mong tindahan. Ha? Iyate! Yung si Mama ba inado kay bahay na to nakasamad-samad pa kung kamutong tinatad! Wala na, ibog na lang jud ka kutob sa kung pusil-pusil. Dili na jud ka mapalitan. Iyak ka boy. Agay! Iyak bitaw pero maote ko pusil pero ira lang tanong to! O sige na ni. Hoy, Naruto! Magtago ka na! Napapaligiran ka na namin! Ikaw ang magtago kasi saging lang na imong pusil. Saging bitaw pero gusto man kayo ni Mama ni advance ka pusil sa iyo isip! Advance gihapon nga pangbukid manggali na. Yati ka, hinawayon di kay kani ako ang pusil! Labayon di kani ako ang pusil, be! Pardon! Ikaw sa kuwang saging ang pusil, bay! Hinawayon di kay ka! Da, hila ko'y! Agay, tukan na kasi mong mama, bantay lang ka. Jiprox, nanay mo pandire. Wala may nitubag. Tan-awon ko nun ako gid. Jiprox, sama na kag dungag. Asa ka tong bata ato? Wala may dinungag. Te, si Jiprox, gilabay ko pusil-pusil. Ha? Asa man
dayron. Ahor ba to gisugo? Narito si Karsada te, gilabay ko pusil-pusil nga saging. Bantay lang tong bata ato. Wa may nilungag nga unsa na rong orasan? Sige te, bunali to te. Uy! Hala! Alauna naman siguro! Huli na ko, be! Hala! Huwag kayong nilungag di ay! Pero iyak si Nardo! Anong hinawayon kaya ka sa akong saging? Pero bali ako ang saging armas may kusugod ay pagkalaboy, uy! Ma! Nanong pandri ha? Asay paan nga way nilungag. Kani mo'y paan. Ayaw ma! Magdamag na ko! Oh! Imana ning buwan mo armas oh! Si Bata John si Bros, uy! Pati mama kitripan! Pero huwag na ako sa kuya ginagawin na biyotog sinila si mama basig mabunalan ko!